sila manananggal kong aswang. Nakalintuan namin tali na ikay ang bugno kaurasay. Nabugto ang bra, napukas ang palawan at panti at usal. Labnutay buhok, nangaligid sila kung sinubugno sila ang mga kontrabida. Bugno sila na sipong nalayugay. Ang agdak ni Tiago kay ibuno sa sunay. Umikatawa ang hindi nalipay. Ay nakita ang ipog na nagbitay. Pinay sexy aswang, mistisang aswang. Ni tamang-tamang kita sa irong buwan. Paggising niya postiso na tangsang. Dihagan siya sa guwapo na tigsalang. Kung sa hala sige, rayot na sila. Rock and roll disco o tsa nagkarambula. Hindi na cute, wakwak na gwapa. Nituwan-tuwan ang dalaw na dating matamis. Sayaw ang siging, gusto mo romansa. O sige, rayot sila, bita kay karambula. Ay engkanto nga chismosa. Ay nagsakay silhig na mistisa. Dunay puno nga mulat artista. Mura ang showbiz, dunay intriga. May muntong pagkayabang mukata. Satsak sinagul ang istorya. Kung sa hala sige, rayot na sila. Raking yung disco kung satsa nagkarambula. Hindi na cute, wakwak na gwapa. Nituwan-tuwan ang bandang nagdapig matang sayaw ang siging. Gusto mo romansa. O sige, rayot sila, bunta kay karambula. Sa hala sige, rayot na sila. Raking yung disco kung tsa nagkarambula. Dinding na cute, wakwak na gwapa. Nituwan-tuwan ang bandang nagdaktig batang sayaw ang siging. Gusto mo romansa, kung sige rayot sila, bunta kay karambula. May nangapian na bumi nagtatian. May impacto nga atras abanti ang lakang. Sandil mo nga bayot mo at kawing nga bakang. Nakubog sa sukanan kung natikay ang nagkamurit silong nagdagidlay na lang. May libat nga sumbi ng siling-siling. Bugno sila, manananggal yung aswang. Nakalintuan na tulamig natikay ang bugno kaurasay. Nabugto ang bra, napukas ang palawan. Panti ang usal, labnutay buhok. Nangaligid sila, kung sinubugno sila ang mga kontrabida. Bugno sila, bugno sila, bugno sila, bugno sila. Today's best radio station. No games been played. We are Charm Radio. Charm Radio. 94.3. 94.3. Charm Radio. Charm Radio. Bugno sila, nagkayagaw na lang. Mga aswang agtaong mga tikbalang. Nagkagidlay, nagkalintuan sila bumbang. Yak lang bungutin, okay lang naday. Bugno sila, bira. Waka, tiapi. Bugno sila, manananggal kong aswang. Nakalintuan namin tali na ikay ang bugno kaurasay. Nabugto ang bra, napukas ang palawan. Ay panti ang usal, labnutay buhok. Nangaligid sila, kung sinubugno sila ang mga kontrabida. Bugno sila na sipong nalayugay. Ang agdak ni Tiago kay ibuno sa sunay. Umikatawa ang hindi nalipay. Ay nakita ang ipog na nagbitay. Pinay sexy aswang, mistisang aswang. Ni tamang-tamang kita sa irong buwan. Paggising niya postiso na tangsang. Dihagan siya sa guwapo
Okay, good morning, Digo City, Davao del Sur, Southern Mindanao. Nanapunta din ni mga bay sa tuang Sibiyahanan, 94.3 Charm Radio. Ininausabang nyo yanong magsisibya sa radyo Mike Nakwa sa programang Ron Dakbayan. Praise the Lord! Ato pasalamatan ang atuan langit nung makagagahom sa laing adlaw gidalit karato tanan sa mga nagpungasi ng mga panalangin gibo-bo nga rin karato. Praise God! Ato pagtimbaya ug pagyukbo sa tanan nato mga suki nga tigpaminaw. Sa atong pinalanggang gobernadora ang maanyag na paraiso, Governor Yvonne Ronya Cagas, maayong buntag kanimo din Gov. To SAPG, former Governor Mark. To our Congressman Manong, Attorney John. Sa atong Vice Gov, Attorney AI. Mga board members sa 1st and 2nd District, especially to Board Member Lanier Kadungog. Good morning sa tuang mga mayores sa 9 municipalities and one city. Mayor Joseph Cagas, maayong buntag kanimo din na Mayor Tuplok man. Good morning Vice Mayor Attorney Banya, ang Vice Mayor Eric Agbon sa Matanao, o sa mga konsehalis nato sa munisipyo, sa 9 municipalities, especially ang members sa City Council, our number 1 City Councilor, Honorable Liza Maravillas Cagas, Honorable City Councilor Danny Canastra, o sa mga barangay officials, mga kapitanes, mga kagawad, sa 232 barangays in Davao del Sur. Maayong buntag kanatong tanan sa atong mga kaubanan sa buhat dinhi sa DXDA 94.3 Charm Radio. Kang Sis Joy, ang among station manager, kang Big Bro sa 3 de Mayo, kang Bro Warren Abalie, Junjun Sandro Induds, kang Bro Ricky Amido, maayong buntag kaninyong tanan og sa tuwa mga suki nga tigpaminaw sa kahanginan ingon man sa mga naglantaw viewers nato sa Facebook. We are live on Charm Radio Facebook account and also we are live to my personal Facebook account, Michael Nakwa. Naras na ning ato ang pagtimbaya. Sir, pa-shoutout from Malita, Davao Occidental, gikan ni Chica Babes, Bel Camarillo. Kagawad John Ocho, mayong buntag, entusuna ko nakahara, mayong buntag Mike, God bless always. Salamat kayo, good morning. And to Lenar, sulbad ng bugas sa 40 days sa Kuang Bayaw, sir. Bisag na sa tagom ang imuha, gihapong gitagaan, wa gyud kay pili. Salamat kaayo. Way sa payan na, oy. Lenar Jeliana, naabot intog bugas, abot og bugas ang atong tagom. No, sa naman din nabali. Niabot intog tagom ang atong bugas. Inagmay ragod na. Cherry De Juan, mayong buntag, o kang Cheryl Sarabillo, mayong buntag Mike. Ayan, good morning po. Si Brad Angelo Suiso, Brad Coco sa Galiarde, mayong buntag G-Boys. May adlaw diha, Brad. Si Chica Babes, greet lang ako ang ate, si isa na yung pangalan sa mong ate, Belia Aldamia, diha sa Malalag, bagong bayan, Davao del Sur. Maayong buntag sa inyo din na sa Malalag, kang Mayor Peter Valtan. Good morning, kang Rowena Malasugi. Maayong buntag sa inyo din na, ha? Maayong pagpalanog. Ingon man sa ko ang mga kaparintihan, Nakwa family, Nakwa clan, maayong buntag kaninyo horot. And of course,
Ato sa ning tagaan og pagtagad. Ay basi di ay hasol na kay na inyong paminaw din hagwalay alibyo ang inyong mga balatian. Try to visit Doc Eman Clinic kay free and check-up and consultation og sigurado nga ikaw matabangan. Mamahimo nga tawagan sa numero 0945-599-4931 na makita sa Purok Acacia sa Barangay 3 de Mayo, Digo City. Pwede po search sa Google ang Doc Eman Wellness Center. And of course, good morning, Rulis Grill and Resto Bar, located at San Agustin, fronting Barangay Hall, Digo City. Rulis Grill and Resto Bar. Sherwin Fuentes, may buntag Mike. Good morning sa mga dana. Sherwin Barikit Fuentes. And Truena Malasugi, maayong buntag Mike. Ask lang ko pila di ay ang minimum nga pliti gikas Gmall padulong kay Sano Center. Diha ka nga turno. Abusado ra guro kaayo. Nga naman, pila may gisingil sa imo di ay. Minimum daw pliti gikas Gmall padulong sa Gaisano Center. Gmall, Gaisano Center, duol ra. Minimum ra na, no? Mga malagmit na sa 12 at na din na. Good morning sa RJD Hardware Construction and Material Supplies. Diya sa may Santa Ana Road sa Barangay 3 de Mayo, Digo City. Pinakabarato nga hardware and construction and material supplies ang RJD Enterprises. And of course, ang Icanax Digos Taytay RTW, pinakabarato Icanax Online Shop. Diya sa may Rojas Extension Tamburin, Barangay Zone 3, Digos City, Icanax Online Shop. Daghang salamat mga suking tigpaminaw diri nata sa tuang mga isgutanan. Ate Feli Miguel diya sa Binoton naman noon, may buntag din mo din na Ate Feli Miguel sa Binoton. Binaton. Hazel Nakwa, may buntag ni mo din na sa Davao City. Davao Tagum. Si Agaw Hazel Nakwa Bongkayaw. Okay? 30 pesos lang naman po. Oy! Overcharging ka na mga higala. Gikan din ha sa Gaisano Asa Gmall padulong sa Asa Tudapita. Diha ra sa Gaisano Center. 30 ang gipangayo. Oy, kabuang. Oy, shout out sa kung nasakyan pidikab kagahapon. Shout out di ay ko. May pamantong ako nasakya pidikab kagahapon ba kay gikan ko diri sa estasyon sa Charm padulong ko City Hall. Onya wa bitaw ko'y sinsilyo. Buang ang style. Onya pagkuot na ko, ang akong nakuot isa ka buok nga kondom o kuot na ko sa kung kuan ba, bulsa ba, kondom og 70 pesos. Kana na lang sir, kana na lang. Hatag na ko sa city. Di ba kanang isa ba kanang kondom ba? Malupit yang matang ka ha. Nidawat bitaw og city. Yan ako, balika lang ko karon, may lag na ato niya, inigbaba na ko, pabalika lang ko, wadyo ko yung sinsilyo ba? Balo na ko, 100. Karon, kung 100, nang hiram si Boy Bastatas og 50, wa man ko'y sinsilyo, gidagit akong 100. Asa naman tong bata ato karon? Overcharging na oy. 30 pesos ang imo pangayoon from Gmall to Gaisano. Asa na? Gaisano Center? 30 pesos? Usa naman taon ni puning uban pod oy.
Di naman na makatarungan nun, Brad Charlie Papirachi. Gian. May buntag sa imo din na, Charles. Kang Kate Leo diha sa may Bolton, Malalag. Good morning, bro. Mike, itimbaya lang ko nako ang mga students sa Bolton National High School nga nag-hand washing karong mga takna. May buntag sa inyo ang tanan. Okay. Yesterday, I was in the Capitol sa office mismo ni Governor Yvonne Ronya Cagas. Nadito ang some of the department heads of the provincial government. And of course, the good Vice Mayor from Matanao, Eric Agbon, was there. And also our SAPG, former Governor Mark, was there. Osay ato ang activity dito. Ay! Dali lang ha, natumba. Tumba mga igala. Okay. Good morning, Valentina Quirante Navarro. May buntag to you, ma'am, of WQN Construction Supplies, located at Cabrillo Street, Barangay Zone 2, Digo City. Good morning po. Owned and managed by Ma'am Valentina Quirante Navarro. Hi to Chai Saison and to Ella Naran. Good morning po. And to Ma'am Feli Miguel of Binaton. Duty ko karon sa DSPH. Sir Idol, Mike, greet lang ako nila ni Ma'am Cherry May Surposa o kang Sir Jason o Ma'am Cherry May Granada. Minaw Medinheron. Morning ninyo horot din na. Jocelyn Bagi, good morning ma'am. Okay, gahapon sa Kapitolyo mga igala na ay maayong balita ang PBA party list. Kalimot man ko sa meaning sa PBA, oy. Okay. PBA party list mga higala. Naa dito si Honorable PBA party list Representative Congressman Migs Nograles. Margarita Migs Ignacio Nograles. Perting gwapahag yun. Interview na ko si Congressman, si Representative Migs Nograles. Igsuon na sila ni Congressman Jericho Coco Nograles. Ilahang manghod. Wa ko katarong og pangutana. Uy! Grabe yun. Perfect. She is perfect. Gorgeous. Beautiful. Ha? Grabe. Mura kog malanag. O niya, siyempre, inyong alagad, Mike Nakwa, wa gialang-alang ang pagkakataon. Papicture dayon. Balo mo kisa kung tapad. Governor Yvonne Cagas og si Representative Congressman Nograles sa PBA party list. Amura po kog si Piulo, oy. Feeling po na ko, oy nga, mura kog si Piulo. Di ba? So, unsa day ang katuyuan sa pagkortesiya ni Congressman, PBA Representative, PBA Party List Representative Congressman Migs Nograles. Nindot kay ni mga bayba. Nasabutan nila dito with Gov nga dinha sa Kapitolyo magbutang og desk ang PBA party list para sa mga ayuda sa atuang mga kaigsuunang atleta
dinhi sa Davao del Sur. Tiaw mo na ilalim mga higala katong mga atleta nga nasipyat pagbutar sa ilang party list ba nagmahay-mahay na turon ba? Kini nga party list mga higala ang kanabitong ang ilang programa giduol gyud nila sa mga probinsya. Bro Idlando Tangili may buntag nimo din na brother. Oh. Especially din sa atong probinsya sa Davao del Sur kay si Representative Nograles mismo ang nagkanayon nga kini pang Davao del Sur nga paryente sila ni former Governor Mark Cagas. Oh. Kung ang ubang probinsya moingon nga dool sila sa luwag sa PBA party list, ang Davao del Sur dili ta dool sa luwag kay naa ta sulod mismo sa kaldero. Aw mo na ilalim mga higala ha. Naa na pohon. Ilang giplanuhan niya na ay desk sa Kapitolyo ang PBA party list. Ana sila ka visible sa katawhan. Mauni ang party list sa Davao del Sur. Di gyud mapildi kini nga party list dinhi sa Davao del Sur. Okay? PBA party list. Daghan pa sila mga plans and programs pohon pangitaan og pondo og pamaagi nga napud sila scholarship program. Tiaw mo na ilalim mga bay. Nanay scholar sa Cagas Cares or sa Kapitolyo, sa city government, daghan kay scholars. Madungagan pagyuta og scholars pohon gikan pod sa PBA party list. Okay? Maunay nakanindot mga suking tigpaminaw. Alright? Nga pinangga ang atuang lalawigan sa Davao del Sur tungod pod sa mga connections, tungod pod sa mga relatives sa atuang mga lideres like Sub-G Mark Cagas. No? Sa atuang anhing Gobernador Dodo Cagas, sa atuang former Congresswoman Didi. Daghan yun tag madangpan na makatabang sa atong mga katawan. Sa mga atleta, mauni ang focus sa PBA party list. Malagmit mga atleta, makasulod scholarship program sa PBA party list. So, congratulations Davao del Sur, no? Congratulations Governor Yvonne Cagas, Sub-G, Mark. Congratulations sa nindot na pod niya walay hunong nga paghatag og maayuhon nga manulod dinhi sa tuang lalawigan sa Davao del Sur. Makabinipisyo ani mga atleta. Pwede ko ana, atleta man ko. Sandro, atleta ni Sandro. May mani mo dula. Dulag panit. Tawa lagi ka, so dulag panit ay. Pagpaugnat sa kusog. Kita biya ko si mong post biya Sandro ha, nga nag-jogging-jogging ka, mao nay dula og panit, pampaugnat sa kusog. Eh? Morning, diri na punta. Good morning. Kang Agaw Sandro, ikan ni Dallas Mavericks. Ate Rosita Parinyo, morning Mike. Tanggala lang sa nang kagawad ti. Alaw pamanggod na ti oy. Morning Mike, og sa kuang mahal nga Dumadi family og sa tanang nga I love Davao del Sur. Keep safe always. Dab Suranon. Okay? Good morning, Kang. Di na ko mabasa ni mo yung muhang kuan mamoy, mga hinapon man nga litra.
Sir, orderi kog salad. Unsa man na nga salad? Puwersa na bayan at tama mo. Tama tayo ha. Ang meaning sa PBA Tilis mga igsuon, P, puwersa, B, asa naman to? Nawala man. At edad sa alimento may buntag, puwersa ng bayaning atleta. Manay meaning. Sir Ben Banatan, may buntag ni mo din na Sir Ben Banatan ha. Ako nang basahon ni mo mensahe be. Morning Mike, si Brother Ben de Ayne. Mutabang gyud ka og mutabang gyud og pangampanya nimo kay wala wa ko kasabot aning oy nagsigi lang og panghilabot. Oho. Mao ba di ay? Taas kayo mo mensahe, Sir Ben. Some text missing. Wala to na to ang sumpay. Okay? Good morning, Mike. Naminaw minimo din sa Barangay Guma. Good morning ninyo din sa Guma. Hagigan ni Jocelyn Bagi. Ati Dads Aliminto. May buntag nimo din sa San Antonio. Rojas Extension. Ma'am May, hi Ma'am May. Andyan ka na naman. Tinutukso-tukso. Marites, ay si Marites di ay, ikaw man din nates, oy. Joan Malinaw, may buntag sa imo din na. Alright? Maayong buntag, Barangay Sunados. Ang nagtimbaya ato ang maanyag na treasurer si Ma'am May Pase. Okay? Wa na siguro na kagawad na Mike Nakwa. Hagoy na siguro. Okay. Well, anyways, sa cellphone kagawad, sa Facebook kagawad. Tuldukan na gud nato ni Beke. Sa sigig kagawad nasuhong na gyud hinoon. Wa na gyud hinooy nahitabo nga pagpangalagad di Mike Nakwa sa zone 2. Pero puhon. Puhon. Okay, ani no. Since naga-subaybay ang atong mga gamay nga followers, I just want to be honest with you. Akong i-share sa inyo hani kung unsa di ang nahitabo. Mike, na point na ka ana pati si Gob Mark Sub G Mark gahapon bro, nangutan na kung na-point na ba daw ko. Di tinuod, may sa pagpangutanon ninyo si Gob Mark. Gingnan ako nga wala sir. Siguro by next year pa. Okay, ani ang nahitabo para makabalo mo ba sa mga interesado po niyo makabalo. Naistorya nako si kay gusto ko makabalo ba sa sitwasyon. Kay para og kabalo ko sitwasyon, may mangutana sa ako matubag po nako sila directly. Concrete o kanang diretsahan ba? Okay? Dahil lang, kung saan yung basahon ni kay mawala ni. Morning Mike, shout out ko sa Salcedo family from Japan. Makalingaw yung kay Kakuya. Gikan ni Liberly Sal. Bro, pahangyo ako bi, confirm kog balik sa ko ang friend request ni mo. I love you, ha? Dili pa data friend? Sure bro. Hangyoon pag yun. Na kailangan hangyoon na. Ang dili na ko gina-accept ka na ramang mga mag-add sa ko nga sexy. No? Kasagaran na nila mga scammer na ng mga mag-add sa kuha niya. Ang profile, sexy kayo. No. Di ni mo madalas Mike na kuha anak day.
Mag-add oy mga sexy no, mga kuan man na mga tawag ana mga walker, no, walker. Good morning to Steva Labad, morning po. Ako pod mubutar ko nimo sa Lanao. Yahak mo si Dallas taga Lanao. Kung wala ka tagai og higayon nga makaalagad pasagdi na sila basta kaming mga katauhan kagawad ka na sa mundo kan. Undo po gi Rafaela, paluto niya ko nimo puhon bro ha. Ha? Adili si undo nagkuan ato ha mensahe ato si Ma'am Joan Malinaw. Oh. Nga kuan tagaan daw unsa ni? Taga higayon. Ha ha ha. Sana? Minho na Sir Mike. Panilag, may buntag ni mo din ha, Madam Lovely Panilag Morastel. May buntag. Okay, anine ha. Well, ako lang ning kuno ni si number 1 daw ko niya sa Lanao. Kung wala ka tagai og higayon nga makaalagad, mato pa ni Joan Malinaw, pasagdi na sila. Well, dili man sa ingon nga wala ko hatagi og higayon kay by next year, no? Puhon ug madayon ang next year. Ug madayon mo gina next year. I will be the one of public servant. Ako gyung paningkamutan nga makatabang gyud. Di gyud pwede nga kagawad nga nakwa nga di makatabang. Makatabang gyud. Maduulan anytime, anywhere. Ako gyud na garantiya. Di man pud ko ug moingon nga magtago-tago, di mo katago kay na ako'y programa sa Radyo de Gusinyo, mabuntag sa Charm. Di ka katago, di ba? So kabalo gyud mo asa ko. So dili gyud na ingon niya kanang kagawad-kagawad lang. Naay lahing drawing nga pagkakagawad ang akong ipakita. Naay lahi nga dagway kapag moingon kag kagawad. Basig gasgas na siguro sa uban tao nga kagawad wala man na. Dili ingon ana nga ako ipakita. Pohon kung itugot man lang galing. Pero matod pa by next year pohon. Next year pa pohon. Okay, ane ang nahitabo no. Pag kani diretsahan na ni. Pagdaog ni board akatong pagka prehisgot pagkamatay ni ni Abanggan. Si former late Barangay Captain Rodrigo Dudong Abanggan sa Zone 2. Napuli, nahulip ang number 1 kagawad na atong kasumtangang kapitan karon may buntag si mo din na kapitan kahayag Alan B. Esperta. Siya ang nagpuli. So nabakanti karon ang kagawad sa Zone 2. That time gamay nga pagka interesado na ko ba? What if mo apply ko? Or what if mohangyo po ko kang mayor o sa barangay council na magpa-appoint? Karon ako nasairan niya gusto pod mo balik pagkakagawad si kagawad karon niya si Kagawad Lindon Sumira. Nag-abot miya nagdagan atong 2018 ni Sumira, nag-abot pod mi sa kapildihan. Pareha mi na nga parot. Okay? Karon pagkabalo nako nga, uy, nihangyo si Sumira, di na lang ko. Kaya wag itay dag-anan. Kay si Sumira, karaang damang sa Zone 2. Dugay na nga higala ni Kapitan Alan. Na. So, watay dag-anan ani. Di na lang ta magsamok-samok para di po mahasil si Lakap o si Mayor o ang Council. So, wala na. Dili na lang. Hangtod sa nahitabo, karon lang bag-o eleksyon sa national and local, tulo kabok ang nanagan sa Zone 2. Nanagan og board member o city councilor. Ang nidaog isa, mao si board member na karon, si Sheila Bahay Kagas. So, nabakanti na.
Wala pa gihapon sa kuang plano nga mo try og hangyo kay di ko gusto nga matagaan og labad si mayor nga daghan siyang pilian kay daghan kayo ang mga namarayg kang Kapitan Alan. Daghan kay nanguyab. Inan lang ko i-mention ang pangalan. Ang uban mga kanhi kagawad sa Zone 2, uban mga higala ni Kapalan, ana. So, to make a long story short, nakapamaray ko ni Mayor sa wala damha, dili planado. Kay nagsabay ramig kaon ato, na nahisgot lang nako kadali nga, sir, parihas nila. Gusto na ko sulayan. Ana man si Mayor nga ikaw mo'y most qualified din ha. Bro, mga ginaging niya. Kapitan Alan, Sturhanay, ana niya, ako ang gusto ni Mayor din ha. Pasalamat ko sa trust and confidence ni Mayor. Karon unsa may naitabo. Kung basihan yun mo ang balaod, according to the DILG, kung naaga ni kagawad niya, ma-promote, mo resign, si bako mamatay, basta kay mabakantihan, dapat pulihan dayo na immediately. Pero mo ana, ang uban lang barangay Mike, ana, maunay problema kay dili pod mo aksyon ang DILG ana kung way magreklamo. So far, wa mo po nagreklamo, kadagag barangay nga nabakantihan ang aplaya DIO. Bag-ura man na butangan, dugay na bakanti ang aplaya. Karon ang Zone 3, dugay na po kay na kulang na silag isa diha. Ug daghan pa. Karon ang hitabo ini. Ang istorya sa kuadto is by October. So from July, negotiation na nga, ana paghimo na mo resolution, ana kung say buhaton. July, then August, September, pag ingon ng September, ayola sa pasudla sinakwa kay Apike. So ako nagisulti ninyo ba kay mauman gusto mo nato ang facts, ang tinuod, di ng hearsay, di ng palusot, diretso na ta nga masulti na to sa tao. Kabalutag unsay rason. So, nangutan ako, Apiki sa unsa, di man singo nagdali. No, gusto lang na to makabalo kung anong dili o kung anong mabutang na ta anang bulan o anong dili sa. So, dili sa daw kay Apiki sa panahon kay mag-angat ang araw ng Digos atong September 8. So, liwas araw na lang daw. So, managingon, dito sa nikap, dito kang mayor, yung nanikap si mayor, liwas na lang araw, si Kap, si mayor, sige. Naging na po ni mayor, bro, liwas araw. Okay ra kayo, mayor, kamo ang masunod, inyong pagbuot. Karon, tinuod po niya, busy kayo sa araw. So, nag-October na. Karon October na. Ang nahitabo, Apiki na po daw. So, gusto na po ko makabalo ko si Apiki. Kay unang rason niya Apiki, kay araw. So, dili man ta hard-headed, niya, dili na yung kasabot, tinuod yun, niya busy. So, humana ang araw ng Digos, October na, Apiki na po daw. Apiki sa unsa. Okay. So, mauna po na ako ang gusto may balaan. Now, nag-try kong attempt og pangutana sa mga kagawad. Kay tanang mga kagawad din ha, sa Zone 2, sa tinuod lang, wa ko'y kontra diha. In fact, kagas sila, kagas ko. Aliado, kung aliado ang isgutan, hinigalaay ang isgutan, wa ko'y kontra din ha sa Zone 2. Bisag kinsa nila, pwede ko mangutana. Nga walay pag-alinlangan. Okay? So, nako'y gipangkuan, ang uban, wala nang reply, okay lang. Pero nako'y gitawagan diretso. Si Kagawad Sumira. Isturanay me. Kinan ako si Kagawad Sumira, ikaw kong tawagan kay kung naa may mas nakasabot sa sitwasyon, ikaw,
Kay parihat ang sitwasyon. Pwede kag dugayon, pwede pug dili. Pero sa imuhang sitwasyon, wa nimo na sinati ang akua kay gi-appoint man ka diretso. Nya wala nagidugay ba? Unsa man di ay ang kuan, Mike, mangutana, unsa day naa advantage o disadvantage sa ma-appoint kag dali o dili o madugay. Siyempre, og ma-appoint kag dali, maka-perform ka. Di ba? Maka-perform na ka, makapakitang gilas na ka kung unsay pwede nimong mahimo. Na kay gamay honorarium, pwede nimong ma-project. Okay? Hi, Kurt. Oh, na si Kurt Liam. Akong i-greet si Kurt Liam. Dahil lang, kaya na akong estudyante. Uy! Papa! Dali. Pag mag-live ta, live. Ina. Hi. Hi, Spider-Man. Hi. Oh. Ina, hello. Hello. Say hello. Oh, dahil lang, naaman akong anak. Dahil lang ako'y padayon ko. Aksyon ang tatagka. Nga, mo-explicar na ang tata para tuloy-tuloy na. Para katong mga mangutan na. Wala na. Nang tubag na diretso. Sige na kay mag-school ka. Transfer ta dito sa Barato, ha? Naahat maguta dito sa Kuan God, private, pati mahala, transfer. Babay na. Masa mo na yung magtang? Wala day. Sige na. Babay na. Ha? Kuha na. Bigay. Ano, man exam ni? Sige. Asang star? Bugno sila nagkayagaw na lang. Mga aswang agtaong mga tikmala. Oy, Nagkabigay nagkalintuan sila Sige. bumbang. Diyak ko lang bungutin, okay lang naday. Bugno Okay. sila bira. Waka kyapi. Wala. Nanggal ko Ha? Wala yung mas. Wala ko mas. bugno kaurasay. Nabugto ang bra. Napukas ang palawan. Liwat kay sa imo, sir, gikan ni Dallas Mavericks. Nangaligid sila. Hi, Pogi, son of Idol Mike, gikan ni Ate Feli. Liwat sa papa, gikan ni Liberly Sal. Okay. Igi ako nang ipadayon to no ako ang litanya. Okay, asa naman ko dapita ato? Tiwasa, sir. Asa naman ko ato? Kalimot na ko. Okay, ano na to nahitabo. So, natawagan ako si Kagawad Lindon. sorry. Ako, gusto lang ko masayod sa unsa na punta nga nagkaapiki. Okay? Kaya para makabalo lang ko kay nampung mangutana sa kuha. Makabalo ko sa tubag kay bati ko moingon ko ambot. Lain po. Anong wa pa man ka na kuan Mike? Ingon October alangan moingon ko ambot. So kuan lang god para lang god makabalo ta way laing rason nyanong nag-inquire ta para makabalo ta unsay rason og makatubag ta og insakto. So ingani ang akong nasabtan. Butang nya nakasabot jud ko dayon. Pasalamat ko ni Kagawad Sumira. Sa mga kagawad po, bisag wa ko nila ingning nga mo na rason, pero at least naingnan ko ni Sumira. Naingnan ko ni Alan. Ngayon day ang rason. Ang katong honorarium from July sa nabagante nga posisyon sa kagawad, ilaha daw nga gamiton ambot bonus ba or unsa ba? Honorarium ba sa mga functionaries sa Zone 2? Okay? So, klaro kayo nga maunay ka padulngan. So, para sa functionaries, giveaway ta din ha. Alangan naman.
Di ba? Luoy man pud kaayo mga functionaries nga inay mosulod ta din ha. Padulong sa kuang honorarium dito na lang sa mga functionaries. Nindot pud na siya. So nasabtan ako na na-appreciate nako ang gihimong lakang sa barangay nga ibakantihan sa nato na para naatay mabonos o naatay mahatag sa atong mga functionaries. Ug sa ako pong kabahin, okay kay na. Okay? Nga, although, nindot unta og naapon na sa kuha ng honorarium, maka-project ko ana, bahalag personal or kaugalingon ni mo nga honorarium o sweldo, pwede na kong i-project para at least makaapas-apas ko. Kay, mo po may pagsugod na to. Mo perform ta. Di ba? Mo kuwanta ba? Mo doble effort or doble kayod ta sa ato ang kuan. Atong pagpanerbisyo nga himuon. Pero bisag wa na nahimo nako. Okay, nga maka-perform ko. Pero ako na pong gipasalamatan na sa initiative sa barangay nga ilahang matagaan og bonus ang atong mga functionaries. Tumba na po sa zone 2. Okay? Okay na lang. Sumupod na ang butanga. Nalipay ko, nasabtan ako, muna nagpasalamat ko sa barangay, kangkap, sa mga kagawad, nga sa kanang clarification. So, anak ko sa mga functionary sa zone 2, para po naamoy kuan, naamoy pang Disimbre. Diba? Kung imuha man ko ng simple mathematics or man honorarium sa zone 2, pila man. Butang na kog 20. Okay? So, from July, August, September, October, November, December. 6 months. I-times na to sa 6. So, na ay savings na 120,000. O niya sa December, ang kagawad na bonus. I don't know, pilay bonus. Ikuha na lang na to 10 mil. So, na ay 130,000. Yan na save. Ang 130,000, kung imo nang bahinon sa functionaries, pila? Bahalag gamay, at least na ay pang kuano, pang dungag-dungag sa Noche Buena. Hilasbig wala yun. Okay? So, giveaway ta din ha. Mao na ako tubag sa inyo ha. Mao nang wasa ko din ha ni perform. Although, nag-perform ta din sa gawas sa to ang limited na mahatag o mahimo. Pero nga sangan sa mga functionaries o sangan sa to ang pagrespeto sa barangay, matawag na kog nindot nga inisyatibo ang ilang gihimo. Okay, klaro na ba tato? Clarix ba to mga bay? Gidaw be, klaro na to ha. Rogelio Ramos, may buntag ni mo din na, umaabot po nato ning kagawad diha sa Barangay Tiguman, si Pastor Rogelio Ramos, may buntag ni mo din na. O kang James Nonze, morning Mike. O kang Giging Campo Mayor Relasyon. Morning Mike, God bless from San Isidro Agunoy, may buntag nyo dyan San Isidro Agunoy. Klaro kayo, gikan ni Gauman, salamat kayo nasabtan ni Gaumans ang ako ang buot ipaibot. Pwede man guro kanila i-appoint, bahalag wala kayo honorarium, at least makagawad na ka. I don't know kung pwede ba na by Ruel Aguhido. Basta sa kanunay na akong ginaingon, ang pagbuot na ni Mayor, ni Cap, o ang Council. Ang nahitabo karon nga wala ko na point, way problema kay ilaha man ang pagbuot. Ilaha ang plano, desisyon. So, nasabtan, samot na ron, nasabtan ako ang ilahang kanang gusto. So, og ni Dallas Mavericks pa, okay kayo. Morning, Ate Marisa. Morning.
Tumurumansa o sigiray. Mayong buntag po, Sir Mike. God bless you po. God bless ni mo, Sir. Salamat kayo, ha. Thank you. Ate Marisa, okay. Wala ko'y oras. Daga, salamat sa iyong pagpaminaw, pagsalig sa tuwa programang Rondak Bayan, din sa 94.3 Charm Radio. Asa naman to, diretso na nga itong extode na, banate. Alright, daga salamat sa inyong pagpaminaw, pagsalig sa tuwang programang Rondak Bayan, mga igsoon, mga bahay, mga tol. O sa ngalan karon sa tubok pwersa to si Biyanan. Sa ngalan ni Governor Yvonne Ronya Cagas, Sub G Mark. Sa ngalan ni Mayor Joseph Fortich Cagas and Vice Mayor Banya. Sa atong mga kaubanan sa buhat, damo gid salamat. Wala gyoy laing gamitan. Sani? Wala gyoy laing gamitan pang bonus gyud. Ano no kung bonus ba o basta kay functionaries? Wala ko balo bonus ba unsa ba din ha? Basta functionaries, sa functionaries. Unsa nga matang sa functionaries, I don't know. Sa gyud. Dali arapod sa oras. Dali ra lagi kaayo oy. Kala kakawat na kog 9 minutes. Ugma na pod pohon Kuya Mike ang pipirme. Salamat sa balita gikan ni Liberly Sal. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Once again, si Mike Nakwa o kini ang Ron Dakbayan.